Adunay lead ang kapulisan sa Ormoc City sa nanuli sa usa ka coffee shop sa Barangay Punta niadtong Miyerkules sa gabii. Base sa report sa cashier ug kuha sa CCTV footage, usa ka lalaki nga naka-jacket, nag-shorts, sling bag ug nag-helmet ang nagpakaaron ingnong mipalit og kape. Human sa pagpalit niini, migawas kini og gikaistorya ang usa ka bata. Pagkahuman, misulod og balik sa coffee shop ang suspect ug gikuha ang pistola sulod sa sling bag. Dayon mideklarar og tulis. Nadagit sa kawatan ang 3,200 pesos nga halin sa tindahan. Human sa tulis, gilabay sa suspect ang pistola sa parking area ug dali nga misibat sakay sa usa ka motorsiklo. Ang pistola nga nakitaan sa pulis nasuta nga usa di ay kaduwaan. Wala man gireport sa police station ang insidente apan nagpadayon ang investigasyon sa kapulisan. According sa biktima, sir, murag common na lang sa kanila, sir, na may magpunta doon, magbili ng coffee, tapos naka-helmet, naka-kuhan, naka-face mask. Hindi naman sinasabi nila na kuhan, natanggalin, kasi common na lang sa kanila na may bumibili ng ganun.